Mga bata pa, naguyab-uyab na. Tarong sa eskwela, uy. Sa kagwapa na niya, ay. Mao na akong gusto nga bata. Kanang mutugan sa tinuod. Pinubungutan lang. Ay, lain sa mga babae ka dun, mao na may mag-una-una. Lipay jud kay kulot ba na dili ta igagaw. We, nganong nalipay man daw ka? Alangan, kabalo na baya ka na dako kay kog gusto sa imuha. Ah, naa man pud niyang atik-atik ba? Maglagot jud ko niya, oy. Himuo naman ta nimog atikon, oy. Sus, nga bata pa, mag-uyab-uyab na. Kabalo kaya niyang mama papa no nag-date sila. Tinuod man ba, lahi akong papa. Mao gani na, maong lipay kay ko. Sus, ang nawong sa babae, oh, murag clown. Bata pa kayo ba? Labi na makaka-make up. Sa una gani na magkita ra ta. Buto-buto na yun akong dughan. Jamming jud kay ka ba? Dili man gud ni jamming ako ba? Eh, laguta gid mo, ah. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Hala, kaluod, kilig pa. Unsa man? Kanang bata ba ganina ra diha kaila ka na? Wala biya, karon pa may ko nakakita na. Huy, nag-unsa man diya, ah. Kita bitaw kang nagduyan-duyan. Ngano di ay? Sweet ba lagi kay mo? Pagbuti kag sweet me. Mga bata pa, nag-uyab-uyab na. Tarong sa eskwela, uy. Wala maldita ha to niya, oy. Kaya gandang Pilipina ay talagang na Sa kagwapa na niya, ay. Mao na akong gusto nga bata. Kanang mutugan sa tinuod. Pinubungutan lang. Ay, nabantayan jud oh. Nag-shit ta kasi yung bungot gwapa. Hala, chismosa ning bata ay. Kalimot ko oy. Sus, gwapa ang taka, bunguton lang ka. Bahala na bungoton, at least giing nagwapa. Uy, sabayin na lang ko ta. Asa man ta? Naa ra tay atuon. Let's go! Hala, ganahan ko siyang alright. Go! Isa din na siya gwapa, malita lagi na siya now. Nagunsa na mabuga dre? Giatangan ka. Kaya nga naman sa daw. Gimingaw ko sa imuha. Hala, na yung kante. Bakla man ni. Sa unsa ba na siya gang? Gusto na ko siya. Yuy! Yuy! Lain na sa mga babae ka dun, mao na may mag-una-una. I miss you na kaayo ba? Nagdako na ko, hindi ko may uy. Jay, lain na itong bata, uy.